Oh! Ripaw mo na radyo! Kisay tao riya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malas agin ako eh. Di malas ko kayo. Lagi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng television. Di anam-anam mo pamatay ang mga sakop. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahon. Ayaw ka kulang. Tanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi og dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Murag nagkasinabot ng daan sila si Alan. Bisan na namutingog si Teresa pa nagkasabot si Alan nga misamot ang pagduda ni Teresa nga torya. Humanog interview ni Teresa sa hippie milahos dayon sila sa Pibit sa pier. Samtang si Leo may hapit sa kaugalingon sa mga seles o gikasabutan nila nga ihinayo na ang pagdagit kang Teresa. Ug ang mudagit, mao ang kaugalingon nilang vigilante. Pag-off ni Teresa, gitawag daw niya si Alan aron sila magkita. Naghuwat ng daan si Alan sa maong dapit. Nagkadawat og tawag si Roger nga nasundan na sa ilang mga tao si Teresa. Tuod man, igo lang mihunong ang taxi nga gisakyan ni Teresa. May laing sakyanan dayon nga bibabag ug nanganaog ang mga tao aron dagiton si Teresa. Nabalik ko si Teresa. Dagiton sa mga tao. Ilang dagito si Teresa. Ayaw taon ko na yung Latin driver ko sa taxi. Papa! Sampugin na lang, Papa! Malo! Sasakinan dali! Isud siya sa sasakinan! Ako dalo na dalun. Oo, ano? Patay na ko, ano? Patay juga. Asa ko ni mo dada? Asa ko ni mo dada? Sige. Asa ko ni mo dada?
Hello? Hello? Alan, Teresa? hain ka man. Di ako sa tubangan sa seminaryo. Hayam ka. May natabo diri. Usa ka taxi ug usa ka auto ug dunay mga patay. Di nagugi ka na, Alan. Gusto kong magsulti ta. Di ako sa gawa sa among studio. Ari ako dili kay daghan kong i-istorya nimo. Sul sa studio. Ipaliw kong sulti sa gwardiya nga moabot ko. Oh, Alan. Bye. Tawagod ko sila. Ready ka na, ha? Sa man, pamanawag ko sa Kikoy. Wa pa, pero kagandaan makundaan. Pagkakaroon na lagi tagin nila si Teresa. Mauna eh. Kang Kikoy na ning cellphone. Hello, Kikoy! Pagkataan ninyo ka na. Oh, Tuwan sa tubangan sa seminaryo. ikaw! Magkita ta! Magkita ta! Hello! Hello! Nahibaw na ko! Nahibaw na ko! Anjon! Ang vigilante na sabi! Ang vigilante na sabi! Anjon! Pusing! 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 Ato ano niyo ang tubangan sa seminaryo? Gipatay na sab sila si Kikoy sa vigilante! Siya! Pusing! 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 Mga langit! Tuan na ako gigrahing motor sa gabangan ako bay. Lan. Pagyawi, tuan ako gibutang sa gisabutan at butanganan. Okay, Lan. Pero pa may makita si Teresa. Pero ato na sa inyong studio. Dili mo mahina yung dito sa seminaryo? May naitabot sa seminaryo. Bye. Dul-dul ra din sa amo ang seminaryo. Si Alan mismo ang misulti nga may naitabo. Dadon ako ang minikam. Nadugay ba ko? Nangurog ang imong kalawasan. Inom ng tubig ka, Neo. Lima tanang patay, lima. Upat anang sakay sa auto, ug ang driver anang maong taxi. Ay, di ba ta makahatag og pamahayag sa pagkakaroon ng hitabo? Ay, kamo gidok, pagka mga kulit gini ni. Ato pa ning paimbestigahan. Excuse na ninyo. Pangutana ko sa mga bahay nga doon din sa ning maong dapit nga hitabuan. Sa seminaryo, Bubiyan ako ready. Laing agi sa vigilante. Mangutan ako yan. Pagkit ko kamatngon nga. Gisundan ba dahil may atong auto? Diha pa ko kamatngon paghunong sa taxi nga akong gisakyan at tubangan sa seminaryo. Nga may autong mihunong sa dung sa taxi. O kalit nga nang gawas ang mga tao. O gwailangan nga gipusin nila ang taxi driver. O gibunlot ko nila aron pugson sa pagpabalhin sa ilang auto.
Usa nila, nagsulubog punit. Nakaingon ko diha-dayon ko doon sa akong sa kung vigilante man siya. Apa nahibuong ko og nakalitan na sab ko kay may laing tao nga kalit mi duol namo nga nagsulob gihapon og bonnet. Gipamusil lang upat ka tao. Lakip na katong usa nga nagsulob og bonnet. Unya, dali-dali kong gipasakay sa motorsiklo at tumiluwas na ako nga nagbonnet. O gidahag ko niya diha sa gawas ng studio. Alan, sorry kaayo. Pero ako siyang gisangpit sa imungan. Apan wa siya mulingi ug mipalayo dayon. Alan, kiluwas ko sa vigilante. Apan hangtod karon, bisan unsaon ako kuna-una. Apan nahibuong yun ko kung nanong dito man ang vigilante sa atubangan sa seminaryo atong hikayuna. Di yun ko mutuo. Ngaya kong gisunod-sunuran. Maura gid niya akong pangutana og nagkapalibog sa akong una-una. Nganong dito man siya atong hikayuna. Atubangan sa seminaryo. Kanagaragunaw na. Ang importante nga luwas ka. Alan, dito ka ba? Atol sa maong hitabo. Alan, nawahay lang tingali kong abot sa Manda Teresa. Pag-abot ako, manali akong nakita ang taxi o ang auto o ang 5 kapatay. apan ang vigilante. Ang importante nga luwas ka lagi. Karon mituon ako nga ang kaaway sa mong vigilante. Mao ang mga dautan. Pasaylo ako. Pero prangkahan ta ka. Prangkahan nga unsa? Nagduda gihapon ko nimo nga ikaw ang vigilante, Alan. Layo argid kayo sa tinuod ka ng imong Way pagduda. asong makumkum, Alan. Ayaw kalimot, ana. Aron ka gid mo tuo nga wa ko'y kalabutan na. Sa labing dali. Makikita ko nila ni Pasixto Roger. Makikita ko nila Teresa. Itiner lang una dito ang auto nga gigamit nila ni Kikoy, Jer. Daghan pa kayong kuskus balongos ang taga-public prosecutor's office. Tara, ilahan lang na. Ina sila kung gusto sila sa auto na ilahan lang na, Leo. Oh. Kining vigilanting animal siyang dako. Nahibaw ni siya nakailas tanan na itong mga tao, Pasixto. Hello? Sir. Si Alan eh. Alan! Atangi ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon Aljin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hisim. Dalit sa Super Radio Production Center.